o sa kamagwawali mga kaigsuonan nagbatbat sa tema na kitang tanan nakalapas sa kaayo sa Dios busa nang inahanglan nga maghinulsol aron mapasaylo apan aron mahinabo kini kinahanglang andam usab kita nga mapasaylo sa atong mga kaaway so mao tema sa iyang wali so human sa 15 minutos yang gipangutana ang mga nanambong sa maong kasaulugan sa pagsuta ko na sabdan ba nila? O maingon siya, sige, kinsa kaninyo ang andam na nga maghinulsol, mga pasaylo sa Dios og mga sa mga nakasala kaninyo, palihog isang inyong kamot. Uy, mga kaigsuunan, wa kaabot sa katunga sa mga nanambong ang miisa sa ilang kamot. Wala mahimot ang magwawali. Busa, imbis 15 minutes sa iyang wali, iyang gidungagan o laing 15 minutes to emphasize further the point. Human sa 30 minutos, nangutana na po siya sa maong gihapong pangutana. Ang niisa makaigsuunan, labaw na sa katunga. Pero kulang gihapon alang kaniya. Munang gipunaan na po niya glaing 15 minutos, ang iyang pagbatbat sa maong tema. Huwag humaniin eh, 45 minutos na siyang tinabi, iyang gipangutana ang mga tao. Sige, Kinsa kaninyo ang andam na maghinulsol, mga sa ginoog mo, pasaylo sa mga nakasala kaninyo. Oh my goodness, 99% magkaigsuunan ang miisa sa ilang kamot. Except for one. Di hai babae magkaigsuunan, nga tigulang na, nga naglingkod sa tubangan, wagid miisa sa iyang kamot. Ubus lagi pangutana sa sapari. Manang, wagid ka manginahanglan o pasaylo sa Diyos busa wakay, angay pasayloon. sa ug ang tigulang lang wala pa dire di gud makatuo makigsunan ang pare mo to sige man lang ala dire ado all dire sige do all ika explain kay haksta ako di ko kasabot kay para na ko kitag yung tanan nang inahanglan mo pasaylo kay naa gyud tay kontra ang sentinarian in town makigsuunan gay hinahinay kay ang kiang, -kiang ugsaka sa altar padong sa giwalihan sa maong ministro Huwag niya mitabi siya sa microphone siya. Padre, mga kaigsuunan, di man kinahanglag logical studies aron masabda ninyo ang akong tubag nga wala ko'y angay pa sa iloon kaya ko'y kontra. Kay baw mo, Padre, mga kaigsuunan, niining akong pangidaron karon nga 101 na nangamatay ng tanan akong kontra, oy. Pinsa pa may akong pasailoon. mga minahal, ang liturhiya sa pulong sa atong panagtigom karon naghubit sa misteryo sa tawag sa Dios nga nagdapit natong mga tao sa pagpakigtambayayong kaniya sa pagsangyaw sa Dios nonging gingharian ogsa sa kapasayluan sa mga sala nga hingpit nga gimantala sa atong Ginoo diha sa pulong Og sa buhat. Sa atong pagsanong sa maong auhag, atong batunan karon, kining musunod nga mga pahimatngon gikan sa Ginoo, haron magpabiling mabungahon og makahuluganon ang ato ang shared mission nga ato ang naambitan gikan gayod sa atong manluluwas. First point, first nyanga instruction, not according to chronology, of course, but according to importance. The subordination of physical and material concerns is constitutive of every missionary endeavor. Palihog. find time to pray over Isaiah chapter 40 verse 31. Makigsunan, tinood ani akita ni ining kalibutan. Apan dili kita iya sa kalibutan. Tungod kay samtang nakigalayon kita sa grasya sa Dios to make this world far better than we found it, may tang po mahinang pun kitang nagpadulong sa ato ang matuod nga langit nung puloyanan. O niining maong panaw, niining maong pilgrimage, earthly pilgrimage, ang gitugot sa ginoo mga mao maulamang ang sungkod o sandalyas nga timaan sa kristohanong pagsalig, hingpit nga pagsalig sa gahom o grasya sa Dios nga maoy bugtong makapatunhay sa ato ang misyon ni ining kalibutana nga wala magagad o wala magsalig sa mga earthly securities o worldly assurances. Matod pa mga ang ginoo ko no, gusto niya nga kitang mga magsasangyaw sa iyahang maayong balita. Gusto niya nga, we will travel light. Munang daghan sa gibawal, nga dili angay na tong dadon. So that we will travel light. aron magpabilin kitang gawas nun. Gawas nun, gikan sa unsaman gawas nun sa social climbing, inordinate attachments, og labaw sa tanan, cutthroat competition, dinhe sa vineyard of the Lord. Kay kining tutulugod makikisunan, mauni makasanta, mauni makasumpo sa ato ang kagawasan sa pagbuhat o maayo og sa pag higugma. By requiring us to have austere working conditions and to simply bring the bare minimum provisions, ang ginoo, nagsangkap ka na sa kagawasan. Haron, mas dali na itong matuman ang iyahang kagustuhan ng daghang mga babel. Matod pa sa panultihon, makaigsulan siguro ko nakadungog na mo ni ini. The more we have the less we are. Akong balik ko na for emphasis sake, the more we have the less we are. Nga do man kana. Tungod kay matintal naman kita sa pagbaliwala sa kamatuuran nga ang atong mao mawang Dios nga ang Dios mao'y magsangkap kanato sa tanan natong gikinahanglan aron atong matuman ang iyang kabubuton dinhi ni ining kalibutan. Gikan sa preparation, spiritual preparation sa pagpakigsuod nato kaniya hangtod sa divine power nga iyang ipaambit kanato kung magtuman nata sa iyang misyon hangtod nga maabot gayud kini sa heavenly provision nga moigisgutan sa ikaduhang pagbasa kung naminaw ta pag aayon ni ini mga blessings and graces we can only imagine mao na mga minahal nga ato untang isilsi sa atong alimpatakan nga logistics and costs of mission activities dili gay unta magtukmod kanato sa paghikalimot nga ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios ang pagsangyaw sa maayong balita is not a matter of eating or drinking. It has very little to do with earthly securities, earthly material comforts, and financial security. Nga numan, it is all about God's divine providence. It is all about God's amazing Breathtaking trust in choosing to partner with us human beings in the task of perpetuating the message of salvation. Ika punto mga minahal. Doing mission agentes, or kanaganing mission alang sa tanang kanasuran ilabinakantung sa pamutuo, mission agentes. nga mao'y tema na to doing mission agentes and new evangelization new nga mga bag-ong pamaagi sa pagsangyaw alang ni adtong mga nagtuo na apan murag na luya sa ilahang panaw muna na new evangelization kining duha mga kaigsuonan entails ha these two entail not only being instructed by the lord but also being configured to Him as a precondition and basis for all renewal initiatives. Please find time to pray over Colossians chapter 2, verses 6 to 7. Sama sa mga tinunan, kita gitawag sa ginoo dili lamang aron pagpatalinghog sa iyang mga pagtulunan, kundi aron usab sa pag-awat sa iyang panigingnan sa ato ang pagpadayon sa pagpakigbatok sa mga kahiwian ni ining kalibutana. Ang nakanindot na makiigsuunan maukini, walay gipangayo ang ginoogikan ka na to, nga siya mismo, wala pa niya mabuhat o masinati. Kung unsay iyang gipangayo nato, iya na nang nabuhat. Tungod kay lunlun kaayuhan lamang nato ang iyang tinguha. Mao na mga minahal nga atong timan-an nga ang atong pagpakigsuod sa Ginoo ha, wala ni siya magpaungot, wala ni siya maingon magpadukot sa ato ang panaw subay sa sigpit nga agianan. Hinunoa, naghaling kini sa atong kadasig to be always on the move, bringing and encountering His presence in every nook and cranny of our earthly pilgrimage. In anak kanindot ang iyang adventure with us. Unya sa ginoo makaisuunan sa atong santos ng ebanghelyo karon. Dili lamang ang kabililhon sa minsahe kundili hasta ang panigingnan sa mensahero. Ay kalimot na ha, dili lang ang kabililhon sa mensahe, kundili hasta po ang panigingnan sa mensahero. Nga naman, sa atong panahon karon dali ra lamlamon sa mga walay pagtuo ang mensahe sa kaluwasan tungod lamang sa kahuyangan sa nagdala ni ini. Dali kayong ma-muffle or ma-amplify ang maayong balita sa kaluwasan pinaagi sa binohatan sa nagsangyaw ni ini. Subo lang kaayo palandungon mga minahal ngadaghan daghan kaayong mga binunyagan ang wala magtagad sa great baptismal call nila. Munang makapangutan nata sa inyong tanaw, gidawat ba kaha o gituman sa mga apostoles ang missionary checklist or marching orders sa Ginoo? Sa iyong tanaw, ila tong gituman o sekreto nila kining gi pinaagi sa paghupot sa pagtagana og mga contingency resources o extra provisions for the rainy days. What do you think? Mga minahal, sa akong kasing-kasing nagduda ko nga, there were initial reservations on their part. And there were unrelenting temptations to really circumvent what the Lord instructed them to do. Apan, milahutay sila sa pagpakigbatok ni ini. Unsay proiba, milampo sila o gang ilang mga sumusunod sa pagpakailap sa maayong balita sa tanang suok sa kalibutan, latas sa katuigan, hangtod nga miabot gani kini dinhi sa ato. 500 years ago. Kung wa pa sila mutuman, di gito sila mulampos. Muna nga, isip pa salamat, mga minahal atong ipadayon ang ilang nasugdan. How? Matod pa sa Osaka makiniadmanon, by means of our little, nameless, and unremembered acts of loving and acts of kindness. Palihog pamalandungin ninyo, Matthew 6, 1-4. Isi panapos mga minahal, kung nakabantay mo, si Kristo nga nagsugo o mga tinunan sa pagsangyaw, celebrate. Dili siya minyo majority sa iyang gipadala unsa man celebrate pareha niya dili majority sa iyang gipadala mga pamilyado mga minyo kining maong kamatuoran makigsuonan hangtod karon wa gud mausab the lady has a special role to play in misyo agentes and new evangelization gamay ra kaayo ang mipili sa kinabuhi nga silibado mas daghan ang naa sa kinabuhi sa kaminyoon nga ana gayud taliwala sa kalibutan sila ang formidable force to contend with maingon po nga kung maghisgot na ta og pagsangyaw sa maayong balita hinaot ko nga inigkalawat nato o matagkalawat nato ato ino na Ginoo Lord here i am send me